Na ay gisulti ni Kristo nga nag-ingon niining maong chapter sa Gospel of John chapter 3 gahapon. Ningon si Jesus, "Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan o gihatag niya ang iyang bugtong anak." Niya karon ingon na sad siya diri, ang motuo dunay kinabuhing dayon, ang dili motuo sa anak, kaligut-gutan siya sa Dios hangtod sa kahangturan. Kamao sa dening masuko ang Ginoo, no? Anang dunay kausa tong madre nga among gi sungog og maayo, porting sukoa niya. Giingnan sa akong kaubang pare, "Ter, di ra ba na maayong masuko? Joke ra man ang amo niya. Nganong masuko man ka?" Tubagon bitaw, Miss Madre, "Suko man gyud ang Ginoo, pader." Ay, naka-excuse sa siya ato. Pero tinuod bang ang Ginoo masuko? Dili. Kaning kaligut-gutan sa Dios siya hangtod sa kahangturan, ang pasabot ani, ibutang siya sa impyerno. Mao nay hinungdan nga duna ta aning nobena sa mga santos. Ganobena ta ni San Vicente Ferrer, kay si San Vicente Ferrer, uban sad sa mga apostoles ug sa tanang mga santos, nagpakitag panig-ingnan unsay mahitabo sa motuo sa Ginoo. Kamo, nituo ba mo sa Ginoo? Lingiyay mong tupad ing na nagsige jud kag tuo ni Kristo. Eh. Nya kinsa maning nagtuo ni Kristo? Sa unang pagbasa, way ko kahadlok nga mosangyaw sa pulong sa Ginoo. Kamo, ug ingnon mo sa inyong silingan, "Magsige gini kag sulti nga ako nangurakot, patyon ta gyud ka." Musulti pa mo nga nangurakot na siya? Ha? Dili. Oh, hadlok eh. Hadlok yun. No? Ang mutrabaho sa kag usa ka kompanya niya, ang imong supervisor nangurakot niya, mingon tug-a niya, di ba? Hurot pa na tanan nimong pamilya. Ana niya, mutug-an pa ka, labi nagsukit-sukito na ka sa auditor or sa ombudsman. Sultis tinuod, unsa jud gibuhat ani niya? Giingnan na kadaan, sulti niya tinuod, di ba? "Ikaw ang imong pamilya hurot ginagpatay." Sawan, sulti pa mo? Ako di kong sulti eh. Sulti kita basta nituo tas Ginoo. Munang niingon si San Pedro ug ang mga kauban diri sa unang pagbasa, kinahanglan sundo namo ang Ginoo kay amo siyang nakita, amo siyang nadungog, ug karon nahibaw mi nga naglingkod siya sa tuo sa Amahan. Kay kani magong pagtuos Ginoo, mga igsuon, lahi ni tuo-tuo. Unsa man ang pagtuos Ginoo? Nga ang iyang gisulti makapalangit. Langit gyud ba? Nga kung sundo nato ang iyang gisulti, malangit ta. Unsa man ang tuo-tuo? Nga kung sundo nato ang iyang gisulti, safety ta, secured ta. Mao na. Ang tuo-tuo. Kana bang lawas ra ba? "Uy, manimbat ang San Vicente Ferrer kay milagroso kay na aron maayo ang atong mga sakit." Ah, tuo-tuo na. Mamalit dayon ana mga imahin, mga lana, mga kandila, bisag unsa na lay color, unya ipablessingan dayon kay para ni sa sakit. Tuo-tuo na. Pero mamalit kas mga ribulto, mga lana, mga kandila, tungod kay magpahinumdom na nimo sa pagsunod sa kinabuhi niya ng maong santo. Sa pagsunod sa kinabuhi ni Mama Mary, kana tinuod ng pagtuo. Pero para pag secured nimo aron maayo kas imong sakit, napagani uban nga kung kining maong koloras kandila mo imong paliton ug wa kay uyab, kaning kolora ana. Ang presyo ana mauning nia. Kung wa kay trabaho, kaning kolora ana. Kung padong ka mo take og board exam, kani maong kolora. Para sa kalinaw sa pamilya, kining kolora. Tuo-tuo na ay tuo ana. Kay ang tinuod nga pagtuo mao gyud ang pagsunod sa gisulti ni Kristo aron makasuod tag langit. Bahala nag mga matay ta, bahala nag mga sakit ta, bahala nagpakauwawan ta, bahala nag isalikway tas tanan. Ana, bahala nagmapobre ta. Ana, dili kay pagpangwarta. Ako wa man ko'y gidagkutan kandila para pagbaligyag slot. Ang ako ra gyud gilauman nga nagsunod ko sa gustos Ginoo nga mamaligya gyud slot, bahalag uwaw na kaistanan. Kay siguro gyud ko nga kinsa tong mopalit og slot kanunay malipayon. Ana. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na pila na napalit ni mong slot. Ana. Di gani na motubag, kusmod nagnaong, wa na kapalit, wa gina kapalit. Pasabot. Mo nang wa na siya kalipay, pero tan-awa nang nipalit og slot, di ba inig pangutanan, oh, palit ako yun. Usa ka slot, usa ka slot. Isa usam day imong pangita, labandira ra ko oy. Ana, ako ginang gitiguman. Habal-habal driver ako, ako ginang gitiguman kay ako ginang gusto nga mopalit yung kog slot. Ana, ikaw, ikaw imong pila may imong napalit. Nakapalit na kog mga 3,000 ka slots. Uy, kadaghan gud. Ano man na? Akong gibaligya akong yuta kay akong gipalit sa slot. Mo ana no? Ninduta ka paminawon. Kana mo'y malipayon kayo. Pila na may atong halin ron. Ang atong halin sa atong SBF DAG ko ana 15,042 ka slots. Pakpak. Ang ato sad nga kuan special slot kadtong GPHJ para sa atong pista suhgod na rabatas nobina niabot na sad og 20,351 ka slots. Pakpak. Ato ni rong paspasan mo nang ako mong gihatagan og 10 slots challenge. Nasod aning nobinaryo sa atong ika-10th annual fiesta celebration, ikanapo maron atong tuig isi parokya, atong pahinungdan si San Vicente Ferrer og tag 10 slots. 10 slots para sa SBF da pasabot 5,000 nya, 10 slots pod sa GPHJ pasabot 1,000, 6,000 tanan. So far sa ni apil sa atong 10 slots challenge, naanay 37 ka mga participants sa 10 slots challenge as of yesterday. Atong pakpakan ang niapil sa 10 slots challenge. Nindot no? Naa say niapil nato og pangulikta og slots. Naa say mga scammer ba nagdaog akungan ana nya nagpresentar sad og laing GCash account. Ay mo kumpiyansa basig ang inyong 10 slots challenge adto ninyo mapada dito. Mo na tan-awa gyud kining atong i-post sod aning atong Santos nga misa, kaning atong i-post inig kanta sa offertory og sa atong final song. Anha diha makita ang atong official nga mga bank accounts, GCash accounts, contact persons og mga Kaning numbers, contact numbers, kana lay kontakan ninyo. Usa ka example niini kay murag ubay-ubay man ni siya nakuha tingali nga kuan, atong na trace ang ngalan niya, si Maiko Galon. Naghimo siya account nga Father Siano Ubod niya, nagpresentar siya GCash niya, ni communicate ngadto niya ang kuan nga, "Nganong lahi lagi ni imong GCash?" And then siya nga, "Mao na roy bag-o na kong secretary, diha lang ihatag kay kadtong una na kong mga persons, naglisod na tong ilang sitwasyon, layo na kay tos parokya." Hatag sa siya didto niya, iya pag yung giimbitar ang iyang mga kauban nga tuas abroad nga panghatag mong Father Siano, mao ni ang GCash account. So ato ning bantayan si Maiko Galon. Unsa may GCash account number ani na ba ni GCash account? Ato man ning gi patrace, ato lang niya ning i-post ang GCash account ani. Scammer, pero iya masading pangita, maluoy ra pod si San Vicente Ferrer ani. Ato lang gyapon ni siyang iampo, makuan ba, matauhan siya. So mga igsuon, ang ato rong gi pahinungdan ining atong nobina usab ang atong mga online parishioners sa whole Asian countries. So kamong mga online parishioners dinhi sa nasod sa Asia, magampo ta karon ni San Vicente Ferrer. Kamo mo'y bubuan, kamoy among tawgon og online parishioners o online pilgrims niya. Ugma pohon ato sang by continent lang ba, by continent ang mga places po dito sa North America. Siya rog di ni sila ma langit. Salamat kayo kay tungod niini atong napakita ang atong pagtuo. Way ko kahadlok nga mo sangyaw, way ko kahadlok nga mo barog sa kamatuoran nga gisulti ni Kristo. Nabitay ni ingon ako, "Pader, pwede muhunong na lang ka anang imong siging hisgot anang colors buhok, kanang kilay, kanang kabit-kabit, kanang pangural anang balay, pwede mo na hunongon? Sige ra jud kag balik-balik ana. Kanang parking dihas karsada, anang gamiton ang karsada nga parkingan, pwede kag muhunong?" Nako, unya nako muhunong kon pahunongon ko sa Ginoo. Ug di ko pahunongon tungod kay nagpadayon ning maong pangabusar nato sa kabubutos Ginoo, di ko muhunong. Basig na nay gahuna-huna diya, di ka muhunong, pahunongon ti ka. Aw, okay ra pod og pahunongon ko, okay ra pod. Inyog yung pugson, pero og di gyud mapugos, og di gyud pugson, aw, di sa kumuhunong gawas og ingnon ko sa Ginoo, "Pader, wala na may na marking sa karsada, hunongan na lang nagyaw-yaw. Wala na may nagpa-colors buhok, hunongan lang nagyaw-yaw. Wala na may nagkabit-kabit, hunongan na lang nagyaw-yaw. Wala na may gasigig paputi ang mga naong nga brown, hunongan na lang nagyaw-yaw. Wala na may nagsigi og puyo-puyo, wala na may nagsigig tinukhangay nga way mga kasal, hunongan na lang nagyaw-yaw. Wala na may nag-away tungod anang utang, siging kinihaay tungod anang utang, hunongan na lang nagyaw-yaw." Aka na, maingon ko, "Yes Lord, obedient gud ta." "Wa naman kay project, pader, ay nalag pamaligyag slot." Aw sus, okay kayo. Nga na pa man atong kumbinto, himuonon pa man, sige yung baligyag slots. Nya kamo sang mamalit, ayaw sag hunong og palit. Di man kay tadaghan ang namalit, pero nasa uban nga padong pang mopalit. So ato lang gid silang dasigon. So mga igsuon, atong pasalamatan ang Ginoo niining tanang grasya, apan labaw sa tanan, mutuo ta nga kita agianan usab sa grasya ngadto sa uban, sama ni San Vicente Ferrer nga agianan sad siya sa mga grasyas Ginoo. Ato yung buhion og ipatunhay ang tinuod nga pagtuo. Manindog ta.